Business MPC Mindanaoan Broadcasting Channel. Panaghisgot para sa kalampuan. Andiyan na ba? Ayun. Okay. Mindanao, Visayas, kumusta ganyong tanan? Sa ngalan si Bokpuersa sa MBC, Mindanaoan Broadcasting Channel. Ako yung partner, Tata Ruha, sa control. Itong ikaw, Bankaro, itong tingle director sa MBC, Jen Rizuli, sa pabag ni Rexel Humawan. Sa ngalan sa station manager sa DXNC, si Tito Carl Safra. Sa itong technical head, si June Piroy. Sa itong technical director, of course, itong head and operator sa Misamis Cable, nga si Renanti Bazar. Sa mga crew sa Misamis Cable, sa pagpanguna ni Sir Joel Romero. Ako yung partner, Tata Ruha, sa makiguban kaninyo. Alam sa line of mga hugna din sa itong programa panaghisgot para sa kalumbuan. Anong nangyari? Again, kumusta kayong tanan? O sa kamaulan nga adlaw kaninyong tanan mga igala pan kini usa ka panalangin sa Dios sa line of mga gasa sa kinabuhi. Aro kita padayon nga manikay sikay, padayon nga nining kamot. Nung ti kaming tanan mga igala din sa itong panaguban panaghisgot para sa kalumbuan. Importante kining ato ang adlaw karon tungod kay aduna tay gustong pakisayran. May tungod sa pag mga hilisgutanan, ilabinas mga pangutanang inugipadangat din kanato, may kalabutan sa operasyon sa Peter Paul Philippines. Atong nasayran mga higala na ginahinay na pagdawat o mga aplikante ang Peter Paul Philippines. Apan aron atong masayran ni ini, ang kinatibukan, tinguhaon na ito nga makauban ang atong nga kongresista sa unang distrito sa Misamis Occidental tungod kay makinibunga sa iyang paningkamot aron nga mahatagan og malahutayon nga panginabuy-an ang mga Misamis noon. O kini nagasugod niya itong siya panahon nga nahimong mayor sa lungsod sa Plaridel, naningkamot nga unsaon pagtabang ang mga kaigsuunan nato nga makatrabaho. Adunay malahutayon nga panginabuy-an. O niya adunay mga negosyante nga dili lang pipila ka tuig kundi malahutayon usab ang pag-operate. And Peter Paul Philippines, usa sa mga pinakadako nga kumpanya sa tibuok kalibutan nga naghatod og serbisyo sa tibuok pod nga kalibutan pinaagi sa mga produkto nga giproseso sa Peter Paul Philippines gikan sa Lube. Okay, so karong taud-taud mahigala atong sulayan sa pagkutay aron atong masayan kay daghan kay mga pangutana ilabi na nitong miaging interview ang magasugod ng operasyon sa Peter Paul Philippines by June. Okay? So, usa ka na kadako kayo nga regalo alang ka natong tanan din sa probensya sa Misamis Occidental sa paningkamot ni Congressman Jegote og mabulahan niini ang mga Misamis noon. Tungod kay dili lamang taga Plaridel ang makatrabaho kung dili apil na taga Silingan. Of course, tingali unang hatagan o pagtagal sa taga Peter Paul Philippines, unahan yun si Tugkaran. Dayon, Kasilinganan. Alright. So, atong pabuton karong tagtaon. Sa laing bahin, mahigala, congratulations sa atong parihog dahi ko sa kong notebook to, speakers dahi to. To dito. Congratulations sa itong mga sakop sa Philippine National Police sa Kalampusan. Hiniusang puwersa, of course, sa itong mga sakop sa Provincial Intelligence Unit, sa itong pagtaga Food and Drug Administration, o sa tanang puwersa nga nahimong nagmalampuson ang gihimong operasyon ni ini batok sa pagpamiki og mga tambal. Og mga tambal nga pastilan, makuyawan, betaan ni no? Nanapag idinhi, kaniba? Naapag din eh. So pila naman ganing katoy, pero sige lang, ato ning paningkamutan nga itong maistorya kining nadakpan, may subject sa operasyon sa itong mga sakop sa Food and Drug Administration. A certain Leonardo Duma Jr. nga maoy target, subay siyang pagsupak sa FDA Act in relation to Republic Act number 8203, Special Protection or Special Law on Counterfeiting Drug. Okay? So, gusto na itong
masairan ang mao nga sitwasyon mahigala, kanang siya mo itong paistoryahon. And of course, gusto sa nato nga paistoryahon ang atong happy sa kapulisan, mahitong niini. Aron sa ingon na masairan nato kung pila naman ni katuig nag-operate, unya usan ni mga tambala, mao diay nang dunay mga ugusay, ugun sa bitay kusog nga tambal, na daw yung magsuri-suroy mga tambal, matingala po ta. Anong naaman ni magsuri-suroy? Parira na sa, ganyan nga, dunay mag suri-suroy po nga na maligyag si MD atong nasairan, nga anong magsuri-suroy man ang maligyag si MD? Nga ang stockist sa CMD, naramas taas sa public mall. Na may mga stockist, nga naas sa mga nagkanyang lungsod, unya naapod sa mga kanabang recognized outlet sa HCI. Mm. So mo na nga congratulations sa hiniusang puwersa sa gipahigayon nga operasyon, 3.5 million worth of mga tambal. Pastilan, mga kinarton nga mga tambal. Pagkadaghan ba ni ini? Leonardo Duma Jr. A. Oliveros. Kasamtanga nga nakaroon sa PNP Ozamis naka-detain. Niato sabud siyang paistoryahon. Kisa maiyahang principal ni ini. Og ngano nga iya man unsa man gini? Peke ba ni nga tambal? Hinimo-himo ba ni nga tambal? O unsa ba nga tambal? Ha? So muna'y gusto natong masairan mga higala. Importante kini kay aron nga masairan sa nato, makuha sa nato ang side. And of course, taud-taud po ni gipanid-an kay usa kini ka operasyon nga supervise atong regional director sa PNP, pinagi kang regional director Acorda. Mm. Aron sa ingon niya na makuha po nato ang side ni ini. Usa kini ka moni bunga sa naang pagtinabangay sa atong mga kaigsuunan. Basta na ang suporta sa itong mga kaigsunan sa paghatag o kasayuran, tip nga to sa itong mga otoridad, doon nagyoy mahitabo nga pagkasikop. Medyo doon ay diferensya itong mga linya karon, no? Sige lang. Itaka-connect sa itong gustong masairan. Anyway. Okay. So, muna may galag ito ng utana. Nakaroon naka-detain sa PNP Ozamis ang nadakpan nga si Leonardo Duma nga maoy subject sa search warrant nga gipagawas ni Judge Arthur Abuniente, ang presiding judge sa Branch 44 Initao, Misamis Oriental, dated March 3, 2022. Okay? So, muna mga higala. Mm-hmm. Okay. Sa laing bahin, samtang konektar pa ta mga higala sa itong mga possible sources sa karong buntaga, nga itong mahinabi, arong matubag, ang pipila ka mga pangutana. Sa laing bahin, ang deep edge sa pagkakaroon, magpatuman sa gitaman ditawag natong limited face to face. So doon ay mga eskwelahan din sa Division of Ozamis City si Ma'am Jean Veloso, ang ato ang Schools Division Superintendent, muhatag og katin-awan ini later after my program ato siya nga makauban pinagi sa usa ka press conference. And sa ato usab nga nibaw-an sa uban nga division, like the division sa division sa Tanggub, doon na sila i-implement nga limited face-to-face. Usas akong nahibawaan ang Pangabuan Integrated School. Doon na sila limited face-to-face dito. So, ang mga bata, doon na sila yung mga pamaagi unsaon nila nga mahimo gyapon silang makaprotektado batok sa COVID-19. Ya, ang mga bata po, excited kayo sa bakuna. Doon ay mga pipila nga dili pa ready nga bakunahan, but daghan ang mga bata nga nagpabakuna. Sa Pangabuan, usas may estudyante dito si Ashley Athena, ay
excited kayo ay. Ga face to face na sila tong miaging buwan. Kay kuha naman sila kanabang ready na ang mga bata pastilan excited. Nangutana sad ko sa mga ginikanan. Ready na ba mo sa face to face class? Dunay uban mingog dili pa kay madlok, but majority gusto. Why? Nakita nila ang diferensya. Kung ang mga bata madto sa eskulahan o mga bata mag-module. Why? Ang mga bata minus kay nakatunan sa module. Kay magsalik sa ginikanan. Kay wala may supervision sa teachers. Unlike ko dito sa eskulahan, ma kung dunay medyo dili kayo masabtan ang bata, dunay gap on the part sa bata, makaduol sa teacher. Teacher, I don't know this. Makaduol. Whereas kung dito sa balay, dunay mga parents nga masuko pangutan-on sa mga bata. Kung dito po sa balay, dunay po yung mga bata nga dili gusto mag-answer kay magsaligra sa mama o papa. That is why, sa nahitabo, nga, kung mingon nga, face-to-face, mas dagan ang gusto nga mag face to face. Alright. Sa di pa ko mo irog, may gala to sa recognize ang ato mga viewers. Sina karon nagtanaw sa ato ang personal Facebook account. Hello and happy viewing. Thank you so much for watching. Pat M. Serato. Thank you so much. Hello also to Ma'am Rosana Balatero Fernandez. Good morning likewise to you. Thank you so much for watching. Arita diri sa Picas. Okay. Arita diri sa Picas linya mga higala. Oh, okay. Kanilang taon-taon nag si Congressman Jay Gute atong gi kuno ma-ready ang iyang linya. So in 5 minutes. Okay, salamat kayo, Kong. All right. Sa Picas linya mga higala, doon ay giingon, reaction sa parents, matod pa niya, ang face-to-face maayog yun. Ang face-to-face maayog yun kay maka-interact ang estudyante sa iyang teacher. Maunay pamaagi sa maayong nga pagkat-on. Unlike sa mga bata nga nara sa eskulahan, kung ang parents walay pasensya, dili gyud makat-on ng mga bata. Concerned parents sa Jimenez. Alright, salamat kayo. Doon na pa'y dugang mensahe. Ma'am, pastilan ma'am, umahal na gyud ang gasolina ma'am. Unsao na malang nato ani. Dili na gyud mapugnan. Kay nag-schedule na. Maulagi. Hala, pag full tank mo sugod karon. Kaya aron nga, kumutaas, gamay-gamay na lang mo og duganganan kumutaas manggani ang presyo. Mumahal. Kay kita manggod, wala man tay kaugalingong gasolinahan. Kay kun sa una, wala pa to gi-privatize ang mga big players, nauntay intervention ang gobyerno kun mumahal. Kay doon naman to'y buffer stock before. Mauna nga, kung magpamahal ang mga big players, wala gyud mahimo ang gobyerno kay private na may tagiya. Unlike kung doon na pauntay share ang gobyerno, kung doon na po'y kaugalingon po nauntang gasulihan ang gobyerno, dili ang ta magkalisod. Diba? Dili ang ta magkalisod. Kay doon na may gobyerno nga mo intervenir. Pero kung pribado na, mauni ang ngayon himuon, no? Kay umaabot man yung election. Monitunan sa atong mga kaigsunan nga doon na tayo kaugalingong gasolinahan. Di ba, gobyerno, aron kumumahal, makakuan gihapon. Alright, dita maglangan mga higala, ato nga makauban karon aron sa paghatag ka natog update alang sa katauhan nga nagtanaw ng Minaw karon, ilabi na sa taga 1st District of Misamis Occidental o sa Tibuok
kalibutan nga nakatuto karon sa daghan kay mga pangutana. Ilabi na sa operasyon sa Peter Paul Philippines. Atong makauban karon atong kongresista nga sa walay pag langan-langan, muhatag og update kanato mahitungod sa Peter Paul Philippines. Bisan unsang orasa pwede tawagon. Congressman Chegute, Congressman, maulan nga adlaw kanimo. Sabado pagasugo ng ulan rin sa Samis, Congressman, hangtod karon nga ulan lang ihapon. So, mayroon tayong mundang na aron makaabot taon diri ito akong bisita kay gusto siya mo tanaw sa mga hospital diri sa Misamis Occidental. Siya ta may gadonate sa among service vehicle, gitagaan minyag sakyanan para sa hospital, gitagaan po minyag mga hospital beds, kanang mga wheelchairs, mga pila kagatos nga wheelchairs nga akong na-distribute sa mga katawan sa First District. Kato na kinahanglan yun, sila po'y gadonate na, gikan na sa Belgium, gikan sa Brussels, Belgium niya. Mubisita lagi siya dere, tanawan po niya itong among iyang ipang-donate siguro. Galing kailangan siya na stranded sa lanaw. So, taon siya'y concern karon. Okay. Una, Congressman, daghan-daghang pangutana, but still focus sa mga pangutana nila kay daghan yung kaayong nagpaabot sa operasyon sa Peter Paul Philippines. After itong last interview nga you made mention about operation of Peter Paul Philippines, ang mga pangutana, sa mag-apply, unsaon pag-apply, ingon ini ba? Yes, ang Peter Paul, bisan patuod og wala mahuman ng ilang kuryente, linya, namalit sila daghang generator, so mo-operate sila. Ang ilang tentative schedule is May this year, pila na lang kabulan, duha na lang kabulan. So March, April, May, siguro after election, siguro na at most, pinakadugay, June. Yes. So pagkakaroon, initial talk na mo sa tagi, they will be needing around 800 workers sa whole, walay pili sa edad, walay pili sa gender, walay pili sa usabay taga-asa. So ang buhaton lang kita kay kini private company man eh, dili man ni pwede palakasay, di man ni wala po ni orange, wala ni green. Yes. Di po sila mamili na although kung naalam ko yung recommend siguro tagaan po nila akong prioridad. So pwede na manawat na sila og applicant. All they have to do is ihatag lang kung di sila kasulod sa gate, ihatag lang sa gwardiya ang ilang application letter, of course kinahanglan na na cellphone number. Kaya inig-interview, tawagon na sila tanan for an interview. Gahapon lang, nag-meeting. Tumiyaging adlaw dahil nakikita kami sa plant manager. So, mudawat na sila ng application. Ila sang i-assess. Kaya sila, tawgo nila, tagsa-tagsa, mga aplikant. So, kung gusto mong trabaho, labi na experience mo, ha? Yes. Sa... Although dili kinal na yung mga posisyon, dili kinal nag-experience, dili kinal nag-skill, kay line working, balik-balik rin mong trabaho kadadlaw, training yun sa mo, sa planta, on the job training. So, bisag kinsa pwede ma-apply, sa kakinalan po sila, mga mechanical, electrical engineers, mga kung pwede na kay experience sa chemistry, sa biology, sa panailaang ipangilalan, submit na mong application sa panal salan Claridel. So, kinanglan man sa video, dato na sakripisyon, ato naguan, sa di pa tayo makakatrabaho, ni ato ng ampuan, at sa iniguman ninyo submit application, ato lang mong simbahan, inyo na sa inyong tagsa-tagsa kat simbahan, inyo na ang ipangadji, nga masing panig madawat mo. So, they need 800 to 1,000 workers. Sus, pasti lang kadaghan na ni makatrabaho.
daghan kay makatrabaho ni ini congressman. Mao ni tubag sa nangitag trabaho basta makakaya lang sa trabaho sa Peter Paul. So tama og ini akong legacy ta mao gyud nahimo nako sa akong pagka-congressman nga na-convince gyud nako ang usa ka dako nga kampanya dili lang ni initial funding 800 yes. Sa peak sa ilang operation ang ingon sa Taguia they needed around 2500 workers kinala sila 500,000 kalubi pero kana that will happen siguro 1 year from now so hinay-hinayon na nila stabilize po nila ang ilang kuryente kay mo na yung pinaka-problema sa ato diri perming brownout so once nga ma-plaster na latanan, magpuno na dahil sila mga empleyado. Kaya ang ilang produkto ta, walay limit ang order. In fact, kulang 1/4 pa sa Amerika ang ilang na-distributan. Diri pa sila sa East Coast na pet. So, dako pa kayo, wapas lang abot sa New York. Dako pa kayo o market, napabot nila niya. Na sila mga kontrata sa mga nakalain-lain dagkong kumpanya like Pepsi-Cola or Coconut Water. So, walay digil mundang ang trabaho, continuous guna kay sila sa iyang sultita, sila mo ay number one. Na producer kanang mga coconut processing product sila gi number one worldwide so pasalamat as Ginoo kay ni invested sila sa Misamis Occidental although of course taga Plaridel man ko ang Plaridel gid ang akong gipili para nila nga ilang site no pero mabulahan gid ni tibok dili lang tibok probinsya hasta mga neighboring provinces kay ang ilang presyo sa lubita mas mahal pa sa kupras. So, ang kupras karon taas na raba kayo, 50 kapila ang kupras. So, definitely, ang ilapon, kung pilay ginaganon sa kupras ito, kwintaho nila, mas labaw yun ang presyo nila. So, mga farmers, mabulahan, mga workers, may trabaho, makabail po. Yata, lahat ay bagong programa ron sa Dole, I hope na sa inyong second district na hapon na ron, kay nami na hapon type ron sa Department of Labor and Employment, na kato mga bagong graduate or nakagraduate na sa college or any basa na diploma, 2-year course, maka-avail sila employment, 3 to 6 months ng employment. Pwede kang muhangyo na sa inyo ang congressman or sa inyo ang Department of Labor and Employment kay naay funding ron para sa mga walay trabaho nga nakahumag eskwela nga nangita pagtrabaho. Uy, kanon sa amin magsugod nga year nga nika-graduate nga walay trabaho, congressman? Bago lang. Bisag pila nakakatuloy na kagagalit niya, wagi kayo trabaho. So, i-inquire niya sa Dole, kini funding initiative niya sa congressman. So, definitely, diya sa inyo, ha, nagir po mo yung nana, diya, gitawag na GIP. Wala pa ko kakuha, o say, meaning GIP, pero diri sa Plaridel, sabi-samis, sa first district na ko yung mga 20 million nga budget, na para niya sa mga bata, mga estudyante. Dili po ni parehas tupad, ha? Kini siya gi-priority ni katong walay mga trabaho na sige pangitag trabaho niya. Lisod biya pangita karon na nakaumag eskwela. Uy, mayo niya. Gi-priority ni. So, So, pasabot. Pangutana lang mo sa inyo Department of Labor and Employment or pangutana mo sa tagsa-tagsa niyo ka kada munisipyo na man na siya ay mga opisina sa labor so diyan lang mo pangutana o sa inyong opisina sa inyong congressman kaya ako na nawagan po ko sa first district kinsa to mga walay trabaho palista lang dire kaya aron makabalo sila kung sa mga requirement kay naay funding karon sa Department of Labor and Employment nga gitawagan po ko sa itong speaker ta na ako additional funding para sa March din para sa MOPH for medical assistance for indigent patient so wala na yung problema kay bisan pag di ma-release karon continuous na siya nga naana po yung bagong AX ta mao siguro na gipag mo to suban basi himuon na po ng pamasyong handog or pang Valentine's handog pero gikan as DSWD hapit na po na ma-release so kasi ginagod may panglista karon mga ayuda gikan sa gobyerno. Congressman, ari ko aning unahon ako ning every district dunay ayuda para sa mga nangitag trabaho nga nakatapos og tungha.
3 to 6 months. Sa imuha, doon na kay 20 yes. million. Mm. Open pa ni para sa first district, Congressman. Mao na kita ga priority ron ta kay galisod-lisod karon ang employment wa daghang kayong sirado nga kompanya. Mao nang kita bangan dos dole makatrabaho ka nara na depende ra na sa budget sa inyong congressman. So gikan sa tulo hantud sa unom ka bulan while nangita pa kay trabaho. So mo report lang ka, i-assign ka lain-lain mga national government agency, i-assign ka sa dole, i-assign ka sa DSWD, i-assign ka sa eskwelan, i-assign ka sa BIR, bisag-asa ka pwedeng ma-assign any government agencies ana ka patrabahon, pwede ka sa congressional office, pwede ka sa LGO, patrabahon ka niya, pero ay mong sweldo, ari sa dole ni mo kubrahon, or ATM, or sa ATM nila, palukaton mo, pakuhaon mo ATM, on a 3 to 6 months na trabaho while waiting na makakita ka regular nga trabaho. While waiting na wala pa ka katrabaho sa Peter Paul Philippines, so dungana ninyo ga-apply ang Peter Paul o dungana ninyo ga-apply sa Dole Paul. Congressman, diha sa First District, asa man sila magpalista para basta na trabaho, daghan kang abtik ani Congressman? So, na sila yung cellphone number na ko ta, pwede sila, ato sila sa kong office. Karoon pa ni, kahapon pa ko gipaybaw sa ato ang Department of Labor and Employment, na ako'y budget para diha. So, karoon pa ni na ko gi-announce. First time, sa imong radio program, imong TV program, na ako ning gi-announce. So, matulang sila sa tagsa-tagsa, asa ang opisina, nasa Jimenez, nasa Roqueta, nasa Calamba, o nasa Claridel, or pwede rin sila mo text ako, or mo message ako. Atong klaroon ta, kinang lang graduate either any course graduate siya dili pwedeng estudyante although na po yung mga nakalabay na ang summer job o manamang summer job kinikaroon lahi na po na para ni sa mga nakagraduate na walay trabaho. Congressman, parehas ba ang budget tanan nga Congressman every district sa tibuok Pilipinas? 20 million or depende? Yes, in fact, basta mas kagmay nyo yan eh, ang among budget, mas lakong budget ang mga deputy speaker, of course, kaya mauna ilang mga beneficyo as a higher ranking officials of the House of Representatives. So sa ako, anak ko, 20 million budget for this project. Kung dili ni siya mahurot, ari na to siya ipasa sa tupad, katulad pong cash for work program, 10 days nga trabaho, makadawat ang kada beneficiary of 3,500 na sweldo. Ang sa ilang buhaton, manilihig lang sila, limpiuhan nila ilang tugkaran, ilang dalan sa ilang sa atubangan, sa ilang balay, mora, mga simple na kayo mga pambuhaton. Muna yung mga suporta karon sa gobyerno. Onya, definitely tagi, pangitaan ginamong paagi sa Congress na walay labot ni sa election ban. Yes. Kining AX, kining ayuda, kining mga assistance individual in crisis situation, medical assistance for indigent patient, kining tupad o kining bago karon nga para sa mga bagong graduate nga wala pa trabaho, GIP, exempted ni siya sa election ban. So pagpadayon nga po ni bisag naa pang election before and after election. Congressman, galing 20 million mga pila ka mga bagong graduate ang makatrabaho ani kung mahurot ni siya Congressman. So kung butang mato ta kung gasweldo na sila 350 a day, kung 20 butang na nato para sa yun competition 7 day 20 days di 7,000 kung 3 months so 21,000 per student. So ang budget na kung 20 million divided by 21,000, so more or less mabot po nag almost 1,000 new graduates nga walay trabaho nga makatrabaho kung masweldoan sa gobyerno for 6 months for 3 months kung 3 months lang ta. O, tag 3 months. Mas may siguro tag 3 months. Ano maka, kung naidaghan, makatrabaho po ang uban. Makatilaw po ba? Yes, mas may 3 months lang para. So, sa kuha, maabot ni almost 1,000 new graduates. So, definitely, sa inyo ang district, mas daghan kay mas dako na budget ang inyo ang congressman diha. So pwede ra mo maka I don't know kung paning ipagawas pero naa na mi gitagawagan ako ni sa office of the
the Secretary of the Department of Labor and Employment, gitawagan na po ko sa opisina ni Speaker Lord Alan Villasco na gi-download na nila ang funding na NASDOL for implementation para sa mga walay trabaho na kumag-eskwila. Nagpasabot, Congressman, nga kinanglan mapatuman ni this month. Ay, ako na ito, sige na kong panglista. Onya, ako na silang bisan pa, wala pa ma-download ang kwarta, kaya gitawagan naman Miss Kauluan. So, magsige na kong dawat o aplikan karon, magsige na kong palista ang akong opisina para atong itay up sa dole. Onya, atong paibawon dahil sila unsay mga requirements. So, ang requirements siguro yun ito, kinanglan na kay ATM, kaya ang imo ang sweldo, i-brick para sa ATM. Karon, dilig na ka mag-meter o kasa kadapit mo kobra. Okay. Nay nang utan ni Congressman. Congressman, kisa may magbuot sa pagdawat ang dole o ang buhatan sa congressman? Mo na yung pangutana. Kini mo gud siya, this is a congressional initiative, no? Amo ning pinangayo dito sa dole, amo ning pinangayo dito sa amo ato ang speaker sa House of Representatives. So, gatuo ko ta nga walay maaprubahan sa dole ini kung walay approval po sa congressman kay pinangayo ni congressman, meaning congressional initiative ni, pero mas maayo po dog ato sila sa dole ilang ipasubmit sa ilang ang record ipasubmit nila sa office sa inyong congressman dia. Diya pa'y dugang pangutana. Kaming taga Jimenez, pwede rami maka-apply sa opisina ni Congressman sa Jimenez, ma'am? Palihog ko paabot, salamat. Yes, yes. Ana sa radio station, ha, di akong si Queen Anne, ako ang staff diya. Ipalista lang sa inyong alan, aron ma-priority mo. So of course, first come person, eh, muna magpalista. O saan lang yun importante? Kinala, nakahuman o giskwila. Mao na i-priority ron. Kaya dahil na kao mag-school, na usay, usay, mauaw na lang sila, kaya nakauman sila mag-school, pero wala sila itrabaho. Pero kanata, mao man yung sitwasyon na ito karon tungod sa kagamay. Mao bito na akong kagamay sa mga employment opportunities. Mao bito na priority ginakota. Ako, priority ginako nga makakonvince kita investors. So, salamat ko sa Ginoo kay gitagaan ta. Ining Peter Paul Philippines ang ilang alam rin sa Plaridenta, ilang giusab nila, sister company sila si Peter Paul, Consolidated Coconut Corporation. So, atulang mo sa planta na Aspanarsalan, before ka mabot sa hospital sa Plaridel Community Hospital, kung gikan ka o Lupisayna, so doon na siya sa boundary, sa lapas ni mo sa boundary sa Lupisayna, Plaridel, doon na diya, pagbantay na mo, kasarapit ang planta, hulong lang mo diya, manuktok lang mo, na igwardya diya gabantay, kung dili mo pasulon ay kablaka, isuno lang ang inyong application, kaya ka na istorya naman yung sa kaniya na kanang inyong application ilan ng subayon, ilan ng pangtaon ang tanang aplikant depende sa qualification sa ilang mga possible na trabaho. Ta, akong klaro na nagkinahanglan sila worker karon. Okay? Pero dili mo masood kung dili mo mga apply. Kining sa Peter Paul, wala ni palakasay, dili ni kinahanglan congressman, submit lang mo sa inyong application dito. Ang dili mo submit, of course, hindi ka madawat sa inyong pagdawat kung ka mag-submit. Haguin na lang ninyo, plitihin na lang ninyo, pagbili mo sa gwardiya kay in the next few weeks maghinay-hinay na sila tawag o mga possible na mga workers nila. Dili, akong klaro na o dili ni mamili gender, babae, laki or third mga bayot, so LGBT, so dili ni mamili o edad. Usa sa ilang kwan kita, usa gid sa ilang gi-stuman gyud nga request sa ilang mga buyers, ilang mga contract, ilang buyer nila sa gawas, nga bisag pilay edad, senior citizen, kung makaya lang kinahanglan dili nila balibaran, kung qualified lang po, okay? So,
pwede mo mag-apply, wala mo skill, wala mo kao mag-eskwela, nakakao mag-eskwela, wala mo experience, pwede mo mag-apply kay simple na kayo trabaho. Igurali mo kwaon ng bagol sa lubik, kwaon imong tubig, or imong kiskisan, imong ibuhat, ala, imong hugasan, dagang trabaho ta. So, apply mo, sugod karon manawat na sila og application. Congressman, ikaw nakahimo kasaysayan sa Misamis Occidental kay sukad sa kasaysayan pod pagkahimong probinsya sa Misamis Occidental, ikaw pa'y congressman nga nakaimbitar og pinakadako nga negosyante aron mubugbog puna dinhi sa lalawigan. Yes, mao ginay akong damgo gyud before ko mundang sa akong pagapolitiko na masinso ato ang tagsa-tagsa kalungsod pinaagi sa employment or pinaagi sa ilang livelihood. So kinita duhay igoy ni number one, employment kay makatrabaho sila sa factory. Number two, livelihood. Tarungo lang nila datiman ang ilang lobe, dili na nila pamutlon. Kada tulong bulan, makaharvest na sila dayon. Kay kinita, dili ka lang nagguwang na ilang lobe. Timingon na nimo, nga kanusa ka magharvest. Ang atong lobe dili sa Misamis Occidental, mo'y ilang gusto kayo, kining tol na variety. Dili sila ganan na ng dwarf. Kinigyong atuwa dili ka ng mga tol na variety mo na ilang gusto. So, nakauyon mo na nakauyon sila diri. So, duhay igo ining factory ta, livelihood and employment. Mabito ta nga akong giimbitar ang honorary consul general from Belgium, si Ronnie de Blair, na gikan patawan siya sa Belgium, unya ilaapit siya Manila, unya indikta siya diri, na-cancel ang flight gapon sa Usamis, mauro na problema. So dito sila lukat sa ticket padulong sa Cagayan. Karon na po biyahe sila gabi padulong ng tadiri na stranded sila kay dili katabok niya sa Kauswagan area kay taas kay tubig. Magampo lang tani congressman nga motoang na ni kay murag sukad panig sa badog inulan why undang hangtod karon. So, yun ako na makakuha ng mga additional investor, makita nila ang atong lugar nila yung sa sitwasyon, at least basing dahil na sila yung mga investor na basing ganahan po sa atong lungsod, sa atong distrito, sa atong probinsya, sa Misamis Occidental. Congressman, doon ay pahabol nga pangutana. Matod pa, baguhay lang may bisita ang ato ang PACC chairman, Senatoriable Greco Belhica. Wala ba'y mga special nga mga reminders, instruction nga gihatag para sa katawan sa Misamis Occidental through the invite of Congressman Diego Te? Mano'y pangutan na, Congressman? Yes, mauman ay pinaka-problema na sa Pilipinas na ang liag yung advocacy, ang corruption, so nasa anti-corruption drive. Gabilin siya ang cellphone number na kota, gabilin siya ang cellphone, ay, tatagahan siya ang cellphone number niya, okay. Ganahan po siya interview ninyo, para ta, kung na ay problema niya, na issue about corruption, pwede ka mo direct report niya, pitayin siya, ay resign siya as a presidential anti-corruption commissioner or chairman, pero iyagya po ng mga tao diyan, mga commissioner tayo, in fact, kuyog niya gani dire, ang usas commissioner, si Attorney Belder. So, active po iya po sa tao niya, willing siya mo dawat o sumbong. So, ganahan po siya interview ni mo ta. Yes. Tagaan ka na kahit, ganina lang daan, nag-text siya na ko, Congressman, thank you sa interview. So, interview siya sa radio station dari sa Calamba. Niya interviewon po siya dito sa Roqueta po. So, posible, mas may po ta. Imo siya interviewon dari aron taga-Usamis, makatagatanggo, makadungog, or taga-Misamis Occidental, makadungog sa iyang mga advocacy. So, very kuwang siya ta, approachable sa iyong lakad, maayong tao. In fact, diri siya natulog sa balay na po sa Plaridel. Nalingaw kay siya diri, kay ganahan siya, hari kami sa gawas mga on, di siya gusto suod mga on, kay hayahay kay sa gawas. So, na-close kay
kemita to the point na mo suporta gyud sa basa kay anti-corruption campaign sa ato ang probinsya sa Misamis Occidental. So ini kuman ning interview tagaan tigag cellphone number ni umabot nga senator Greco Belhica. Ako mo ang iyong katawhan na mati karon ato gining walay laing procedure, walay laing mo makigawa against corruption. Well, kiniragis siya nga senador kay dinhi siya maikog sa tinuray lang ta sa iyang experience ta, siya mo'y nakapaundang sa mga sa pork barrel sa congressman. Dili pa siya PACC commissioner, hinpay na siya sa korte nga ipaundang ang pork barrel sa mga congressman kay mauna'y source of corruption congressman o senador. So na-approve sa congress at sa court, supreme court na illegal ang pork barrel galing kayo sa mga congressman, dagang gapong palusot nga gipanghimo. Mm-hmm. Mas maayo ni congressman nga dunay mudala sa tingog para sa mga tao nga kanabang pagbati nila doon na gyoy korupsyon. O karon pa nga ingon ini nga doon ay klaro nga nakatutok may tungod sa advokasya sa korupsyon. And it's Greco Belhica. Mm-hmm. Yes, nagaanti ka cellphone number. Inigong na to, inig istorya sa... Mm-hmm. Okay, salamat kayo, Congressman, sa higayon nga imong gi... salamat kay Congressman sa higayon nga imong gi hatag niining ato ang panaguban karon. Og manghinaot ko nga daghan pang mga okay, medyo na daot ang atong linya sa globe to smart, smart to globe. Mm-hmm. Kay dili kasulod ang taga smart paingon sa globe, ya ang globe paingon sa smart, medyo kon ba say tawag aning medyo okay. Medyo kuan mo kalit lang ka kawa. Okay. Balikan na to linya ni Congressman Jegote. Okay. Salamat kay Congressman. Naputol. Okay. Sa panahon siguro ni kay ang akong signal di pud kasuod sa linya. Okay. Now. So okay. Salamat kay Congressman ining maong update. Doon na lang ko'y gustong okay, mawala gyud ang linya. Mawala ang connection. Malost ang signal from globe to smart, smart to globe. Siguro mo rag apektado gini sa panahon ba? Mhm. Apektado sa panahon. Okay. Anyway, sige lang. Abuto na to ang linya ni Congressman Jegote. Matingon niya. So no, swerte no katong mga nag-inquire ha. May tungod sa operation sa Peter Paul Philippines pag-start na mag-apply. Manay gisulti tungod kay before mag-operate, of course, in place na ang tanan ng mga empleyado. In place na ang tanan ng mga trabahante kung asa ka dapita ma-assign. So, katong gusto mo trabaho, apply na. And, kaning bag-o karon nga programa sa Department of Labor and Employment, ito sublion, sa gihatag nga kasayuran ka nato, atong sublion ha, 3 to 6 months. Okay. O, Congressman, medyo kuhaan niyo kayo ang signal sa... globe smart, smart to globe. Mukalit lang kawa. Mm-hmm. Okay. Okay ra. Tungod sa weather siguro. Maklaro po ako? Yes, madungog pa, Congressman. Doon lang ko'y gustong siren. Nakahisgot ka kagarina. Matun pa na dugangan ang imong budget for Mars Medical Center. Okay. Para sa imong medical assistance to indigent patient. Pilay na dugang ni Congressman para sa Mars Medical Center. So... last year ta, ang atong budget niya 15 million ra. Plus of today, March, inabot na tayo mga 18 million nga budget. Wapag yun na magamit para na sa whole year. Pero normally, inikuman sa eleksyon, na po na additional budget. So, before election, anatay 18 million nga budget for Mars Gen. The report sa Plaridel Community Hospital, naputay dako nga budget dire. The report sa ato na puntagaan ng Calamba District Hospital o kining ato ang MOPH, Misamis Occidental Provincial Hospital. So, pasalamatan ni Speaker, pasalamatan ni Presidente, gi-priority gi nila
malibre ta. Bisan pa tuod walay malasakit center pa ning Kalamba o ang Oroqueta, pero dili gyapon sila maglisod sa Bayronon, labi na kinas Gobernador Philip Tan nga libre po ang mga pagtambal og naapod ang ato medical assistance for indigent patients gikan sa initiative sa inyong congressman. Mm-hmm. At isa klaro ni congressman nga ang taga first district nga masuod sa Mars Medical Center pwede mangayog assistance. So may buhaton, basig mingon sila nga, madto pa may kapitan or mayor, congressman? Wala na yan to, kinalala mo, usan ka text, mo text mo na ako, mo text mo sa akong opisina, kaya kinanglan mo kita, labi na, kung ditawag mo ganit siya, congressional initiative, ang amo lang, lista lang po na mo, kinsa yung mga pasyente, regardless kung sa color, kinsa yung mga pasyente, nga nakabail sa akin, amo man po ng report dito sa kaluhan, para amo man po na ipaliquidate kung kinsa yung mga pasyente nakabail sa ato ang congressional initiative. So, palilista wala na yung sa atong kapitan, wala na yung atong mayor, ana kasimple ang trabaho ang gibuhat sa inyong congressman nga pampadali, kay kamo na nagsakit, kamo pa ipasuro-suro yun patuon po mong subsidies congressman. Ang inyong congressman is only one text away, text lang mo, text mo sa akong staff, text mo sa opisina o atong sa opisina kung diin, tagadiin ka para sayon para ninyo. So, yung una na ka sayon pangutanan na nakabail na sa medical assistance, taga na kita sa tibok naklaro na kung ta kanang na sa Mars Gen bisagasa ng district ako ang distrito o Picas distrito kami na congressman nami budget para siya pero gobyerno eh dili ni kwarta sa congressman so dili kinahanglan gani na matubang kas congressman nga pabiyon din ka kung imbes kay green kay mo kang orange imbes orange mo kang red pero sa to ata wala ni kay kwarta ni sa gobyerno dili ni nato ipamulitika ang kwarta sa gobyerno sa inyo adiha dakog budget ang second district para sa inyo kasi of course wala man mo yung hospital niya so asa man nyo dadon dadon nyo bisa ginagmay sakit dadon nyo sa Mars Gen o nga dungapod ka syudad niya daghan po mong population so mas dako ang budget sa second district kaysa first district o nga kanata kwarta na sa gobyerno at yung klaron dili na kwarta na mo mga congressman so dili yung ta na mo lisod-lisuro na mga pasyente at is naklaro rin niya congressman kaya nahimo ra ba ng isyo nga sumala pa wala kay pakabana sa Mars Medical Center kay sumala pa wala sa imong distrito. But sa Tinoray, doon na kay sabi siya pa, kung tanong ninyo diyan si Rocky Roluar, administrator, last year na ako ay 15 million pesos na budget diyan. Dako na kayo na para sa first district. Ang ako magunta, ibahin-bahin ako ang akong budget na ako ay 15 million sa Mars Gen. Last year na ako ay 12 million sa Plaridel, na ako ay 5 million sa Provincial Hospital, so pila man ang tanan, almost more than 30 million. Pero sa Picas distrito, kaya inyong distrito, wala man siya mo tag sa tanggup, wapun siya muhatag sa provincial hospital, wapun siya muhatag sa ila. So ang iyang work sa iyang kwarta na 30 million, di arang yung gihatag sa Mars Gen. So muna ito diferente na mo. Ang kuha. Aha, okay. So at least naklaro ning niya para sa taga first district, kung masuod mo sa Mars Medical Center, mga imong ayuda sa kongresista, di na kinanglan pa muhato kas kapitan, matus mayor, kundi mo text ra. Aron nga mo text ra aron nga ka-avail niini kay mo nay paagi unsaon pod sa pag report paggama sa report kinsa ning nakagasto niya liquidated mang liquidate man gina kon pilay na butang didto para madugangan o kon mahurot na mapunduhan na sad ni Congressman Jay Cote diha sa Mars Medical Center. So yun na rang buhaton dili na daghang kuskus balungos. Sakto na, kay mo ba na problema sa magsakit? Di ba, congressman? Problema. Wala na. Nagsakit pa ka. Lisod-lisuron pa ka. Pabiyayon pa ka. Patuon pa ka sa mayor. Patuon pa ka sa kapitan. Wala na yung medical. So wala na. Indigency certificate. Diretso na ka niya. Kung unsa yung mga resitas, doktor, Byronon, moral na niya. So, ang ako lang ta, dili lang ko katabang sa taga second district kay mas dako mamug budget niya second district kaysa sa kuha. So, i-priority rin ako ang taga first district sa Misamis Occidental. Total ka mo na mas dako man yung budget niya. Ang
ako ng kahatingadaan diyan sa Usami City ta nga naman ang inyong hospital gipasiradan man nga naanong tamoy hospital for minor cases mga ginagmay hilana at suka kalibang mga gagmay mga samad so mga kaysa mga to dritsog mars din mo ng mars din dili na kaya di nakasood ang mga pasyente first district kay nahurot ng taga Usami kay waman mo'y kapahinglan kung dili mars din dritso. Okay, at least klaro rini ako, Congressman, kining maong sitwasyon. Salamat kay Congressman sa imong panahon nga maghihatag. At least natagad og katinawan ang mga pangutana sa tumaka kaigsuunan o ilabi na sa mga gustong mo trabaho sa Peter Paul. O sa imong update, mahitungod sa mga bagong graduate, daga na sa mga pangutana niini dinhi Congressman. Tingali sa sunod nga gyud ako sa i-digest nila mga pangutana nila yes. Sa mga bagong trabahante. At least, kabalos lang na ta, ang whole Philippines na, dili na ng first district na po nasa second district, sa Bisagasa, sa Lanao, na siya, gitaga priority ron ang mga white trabaho, maunang ako ang priority sa tupad, sa GIP, o sa Peter Paul Philippines, so at least man lang, na mo'y income sa panahon nga, sa kalisod kayo rong panahon na ta, salamat sa pagtawag, o niya taw-tawad, akong isende mo ang cellphone number, mismo ni Greco Belica aron maka-interview po kanya o niya pwede po kanya ma-deputize nga anak po ni Musumbong ang upang mga reklamo party corruption ng net sa distrito do Special Miss Occidental. Nasalamat Congressman, mayong adlaw kanimo. Nawa na ang linya. Medyo daot get. Anyway, salamat kay Congressman sa higayon nga maghihatag dinis atong programa o pagtubag sa mga pangutana. Sa mga nangutana karon may tungod sa bagong mga graduate. Sige, yan taon-taon mo ha. Ako mong tagaan, ako saan i-digest niyo mga pangutana. Aron ato sa mga paabot ngadto sa mga concern. Alright. Mm-hmm. Okay. All right. Again, daghang pasalamat Congressman Jay Gote sa 1st District of Misamis Occidental sa update. May tungod sa mga programa ang gitaniyag nga mapahimudsan sa katauhan, ilabi na sa mga bagong graduate, sa mga gustong mo trabaho, and of course, sa gustong ma-avail sa medical assistance to indigent patient sa Mars Medical Center. Pabuta ang musulod nga programa mga higala din sa itong sibianan. Of course, ang alam sa itong technical director sa MBC, Jerry Sulis, sa pahabang ni Rex Salumawan, sa itong station manager sa DXNT, si Tito Carl Safra, sa itong technical head, si Kuya June Piroy, sa itong technical, of course, sa itong head and operator sa Misamis Cable, nga si Runanti Bazar, sa mga crew sa Misamis Cable, sa pagpangunan ni Sir Joel Romero. Ako inyong partner, Tata Rios, magpasalamat yung tanan o muingon. Kung ikaw maayo, gigiyan kas pagka matinudanon, daghang salamat. Para sa kalampuan. Panaghisgot para sa kalampuan.